guys, grabe ka busy jud guys kay nay nag-order. Kuha ni sila, tulo ka tawo ni sila ga-order. So manandaghan ang gibuhat nga ingani kay wala man ni siyang kuan. Half cook nga ni siya nato. Salamat kayo sa mga nag-order. Malikado niya akong pansit. Matrikado mag-deliver na ko guys oh. Agos sa ka kuan gi-pick up na. Guys, magong adlaw magbuntag na kung tanan guys. Nagana ko sa kusina, pero ako na naman dari. Kaya nailakaw si Nicole. So, ang giluto guys, kuha, nakaluto na kong pansit diya. Ang pansit guys, kay kuha man isda ka ng pwede na ipangitaan sa mga suki ba. Pansit sila ng pangitaan. Hindi ko mga pansit kada adlaw. Hindi ako yung halulumpia o bula-bula guys. So, wala kayo naghana ang kuan kay ito. Kay gahapon guys kanang namay ni order og kuan. Human ako paninda, pero nagpaluto sa utan. Paluto sa og kanang kuan kay kabuhi ko sa ganahan kung sa makaon og utan. Pamura ko sa dikan na rin guys. Lauwi ba? Utang Bisaya. Magluto ko ng utang Bisaya guys. Nabuhit ka kay ay trabaho ni atong mga pares. Kita na namay kay Dugay pala si kapay di mga trabaho guys kay kamad mo gud ang bawal sa dagat. Bawal mo may picture sa dagat wala banta. Tagwanta inahan. Sinala mo din ang pinabuhi guys. Sadaan tag mga pagsuway. Pagsuway, hatan sa Ginoo. Di lang pud ko tagaan sa Ginoo guys, so kanang mga pagsuway nga di na ako makaya, di na ako masumbad. So kadaghan ang mga prayers na ihatan sa Ginoo mga guys. Mas matindi talaga guys. Atong tirahan sa iskin. Atong dito guys, sa kay operasyon ko, tira ko. Parang siguro tanong tao na siguro guys may mga pagsuway na. Shoutout ko sa mga nagpabilin na sa YouTube guys. Sis Lourdes, Ma'am Lourdes Saladin na sige dito sa kanuna yung naabot ako pero si Ma'am Lourdes kayo happy. Sa kabatong niya ra mag-shoutout ako guys eh. Magbasa ko sa kanilang mga comments. So payuti ni guys kay so payuti guys daghan kayo sa benefits. Pwede ganyan sa kilawon guys. Pwede mo siya ng kuan ba? Parang hilaw mo kasi. Sa doon ang ipakaon si KitKat kay si Saba. KitKat rin sa baan. Siguro mahilom na sila guys. Kung ano, ako na sa pahibutan. Kay gulog-gulog lagi sila. Mahal ang kanso pahibuto na rin guys kay 1,000 kapin. Magbuhat ng tabig na yung libreng pahibuto ba. Namalit sila og sudan guys, duha ka foreigner. Namalit sila og bula-bula og kanang pansit. Na. Salamat kay niyo. Nakadungog sila kay wala na mods. Ugma na, tuhon.
Hipos na ta, asa ra tog mo pick up. Waton sana kung mag-pick up aning kuan. Ngero galaag sige. Nilibot lagi na siya dito, muli niya mulibot. Uli-uli na, dali na. Kaya maligsan ka diha. Na magay mga bayi manggod. Pero kabalo na siya nga. So hipos na to guys kay naman ta ko'y gihuwat pa nga pag-pick up. Guys, daghan ni order og kuan. Bulabuna og pansit ang pabilidi. Hello guys, busy. So usahay din na ta makapag-video no, bagong adlaw tumuntag guys. Adlaw nga Merkulis na ron. Daghan ni kadto order ron adlaw kay daghan kadto nga ni order og pansit mga 11 or 10:30 ho balik i-deliver. Apoy bula-bula. So, das ni Purga. Sugod na sa luto bula-bula. So, kani mag-display pa biog sa Joron. Ano man ang display guys, magluto na po ko para sa mga order. So, relax sa muli guys ha, kay nabuhi sa pa. Okay, narot naman itong sudan guys. Luto na po tagkuan guys. Kaya dahil kami tag-order nga pansit. Kay pamili diron sa kuan. So, ako ko naka-upload sa YouTube guys kay gina busy kayo. Balik na punta sa kusina. Balik na punta luto. So na guys, grabe ka busy jud guys kay nay nag-order kuan ni sila, tulo ka tawo ni sila ga-order. So man ang daghan ang gibuhat nga ingani kay kailangan ni siyang kuan half cook na ni siya nato. Salamat kayo sa mga nag-order. Mamay kayo niya akong pansit. Salamat kayo, mag-deliver na ko guys. Oh. Agos sa kuan, gi-pick up na. Ano na guys, gikan ko ga hatod dito sa eskwelahan guys. Wala ko nakapag-video guys kay kusog kay sounds dito sa eskwelahan. Ato tag kuan pa, Santander? Ta. We don't have to see. Naman bi ka magugugog ka ng merkado unja. Si Nicole na naghatag sa charge. Ginaibutan na diri pa. Diyan sa man sila nak. Salamat mo. Sa uulitin. Ulitin daw. Nadugay man mo, dugay mo makadeliver. Ulit man po. Worth it man po ng pag-vlog. Ito. At least nindot siya. Ayaw ko nila ang trabaho ko daw kay ayaw. Ulit man mong bugay. Mga po nila gideliver dali kay ipauga pa po nila ang kani. So sa uban di man jud ta pwede mag anak gilaha. Kita kalimi dito sa kuan ako sa tungdas lungsod, daang lungsod. Na lagi depende mo guna wala uban nga mahal gani kayo nga wala pay pinta. Di madaot ang gyapon po di mo lang ano karga. Pareho miog sapin kay duha man ni gipalit ni Crystal by 1 take 1 man ni. Pareho mig sapin ni Mambi. So diyan na guys. Salamat kay Mambi. Pareho mig bid ay pareho may uguan sapin. Okay, duha man na kaingana nga sapin. Unya og kuan kay naman ni kuan si Papa Edi supabid. Butang na sila mga supabid niya birabirahon ra to. Maarang man siguro pa isalpak na sila ba niya birahon ra pud nimo. Magigda na.
Ino guys, pila ka adlaw na ko way vlog guys, karon ko makakuan. Kay ra ka busy gahapon adlaw, daghang kayo kog order. Ipos na ta. Kuya po dahon. So diri ta guys sa kuan guys, ang garden guys diyan to lagko na kahong talong. So mga next day guys, ang isang puringan kanang kuan mo nag-udlot. 1, 2, 3, 4, 5 na siya ka punuan. Tsagahang sili guys, yan na po siya. Tsagahang mga balat sa mga saging, muti. Mga balat nga na guys, diyan na ipang tumpon butang gay arong kuan as sa fertilizer. Kani siya dyan kuan man ni kung di na uban bitaw. Siya guys. Di umigas lagi ni siya. So salamat ikadyo guys kay tulo ka adlaw po ko lagi maka-upload kay malagi na lang ka busy ko. Yan nagmutaas-taas ni sa gamay guys, ako na siyang kuhagudlot. Ni tambok ni siya. Tanom po ko diya saging guys, na po ko itanom nga kubasa. Yang ibalhin dari ag kani lagundi. Anja manigahong kuan guys. Sa utlanan na gibutang ni hong atis kay paborito ra ba ni Ma'am Bining atis. Napo ko avocado. Sa daghana nagbunga katong pasyon. Nagbunga, nagkumbitay. Niya katong alugbati direk talong guys, daghan na pud siya guys. Nag-harvest na gali ko na ni kuan. Nag-harvest na kuan ni hang alugbati. Katuhang kuan diha na diha manok. Mga bantam. Nagkuha na ko na niya ang alugbati guys, kaya man na niyang giutan. Bawasan ni kay